Ngayon sa, mag-unsa di mo? Panaghanin ni Richard ka lang ano daw. 1, 2 ka na ba? Sige, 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 sige. Sige, hindi, bunog bula. Hindi ko marabulong ano siguro. Start. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sige na. Kasi kung sequence man, nagpwetan dako, labaw ho ah. Baliktan na idong gan. Ala, dali. Sige. Buwa yung dong Pili mo gan. ah. 7. Sige na. Kabuga kay Trial sa eh. Trial boy, trial. Di mo ko kumaw. Kabuga ka, wala ako. Ano ba? Kabuga, una. Reply. Kabuga, bitaw una. Kisa pumbuang nga mo tuog kontra. Ikaw advicean kas kontra ni mo tuog ka. That's mindset, bro. Unsa mo yung rich mindset? Buang ni mo sa. Gihansakan. Yo mo ni. Balik, gamil.